Naunta ko kuan ko ba bugas. Akong ibaligya sa imo ha, bisag tag 10 lang kilo kay nahutdan lang may gasolina. Kol. Wa ko'y kwarta, sir. Kaon manggali mi batong. Asin di manggali mi kapalit. Kol. Mayngod to kol. Oh, unsa may ato? Kaning pwede ko mamaray kol. Unsa man, sir? Kaning naunta ko kuan ko ba bugas. Akong ibaligya sa imo ha, bisag tag 10 lang kilo kay nahutdan lang may gasolina. Kol. Wa ko'y kwarta, sir. Kaon manggali mi batong. May kapalit og bugas ba? Ah, nagkaon na magbatong? Oh. Unsa man na inyo ra ning gikilaw kol? Oh, kilaw ra na gali naman na. Sus Ginoo. Kuan lang kol bisag tag 10 lang kilo kol. Wala lagi, sir. Naapagali kan, armadi man ako palito na, sir. Jis ra man ang kilo. Oh, tag 10 lang kilo kol. May na lang ba nga makatubil bitaw mi kol para makauli pud mi sa mua kol ba? Diin magikanday mo, sir. Tagakuan ba mi kol? Tagabutuan. Kalayo na ba ana? Oo, nya unsao man kol nga natsambahan lagi na utdan mi gasolina kol. Awa na may lain choice kanilang bugas ang ibaligya. Nah, ako po yung ibaligyaan na, sir. Bisag mga asin, di magalit mo yung kapalit. Bisag asin di mo kapalit kol. Oo. Mao unsa man day panginabuhi nimo kol? Nah. Pangumara. Pangumara. Oo. Nya unsa may imong gipangtanom-tanom kol? Mga lagot mo nga dyan ang kan. Ah, mga lagot mo nang imong unsa may klase sa lagot mo? Dagay klase, mga kamuti. Ah, oo, kay tag 3 months man ano, di sir makarbis no. Oo, tagdugay man na. Ah, tag tulo pud ka buwan na di sir mo mga kwarta. Oo. Aki bali ang kaning yung batong tanom na pud ni. Ang tanong, gipo na lang ni sir, mga naman niya mga ipanood to. Kipo na ninyo kay inyo nang ipaniud to. Oo. Una pa kay asawa kol? Na. Asa man karon kol? Tuwa dito sa ubos sir, nagmuhang gabi. Pinahapon na mo ah. Unsa man ang gabi makaon din na ang unod. Makaon na Ang unod sa gabi inyong ipanihapon. Oo. Sus Ginoo, kaluoy pod. Imo ning anak kol. Oo. Nag-eskwela pa kalong? Nganong wa man ni eskwela kol? Eskwela na. Wala lagi may ika gasto. Sus. Pila man kabuk imong anak kol? Ang anak walo. Walo kabuk imong anak, hala man rong uban. Doa sa ubos. Pila edad sa imong kinamanguran? Ang kiniramaan kuan, duha ka tuig. Ah, duha ka tuig. Oo. Ah, ana imong kinamanguran di karon. Natuog sir. Natog imong kinamanguran. Oo. Ug napakoy kwarta. Ako dong palito na imong bugas ganya sir. Sus Ginoo, makagwanta pud mo kaon ng walay kuan kulo. Na. Taon na lang. Ano wa may lain. Sige, ani na lang kol. Di man kana nimo palito ng bugas kay ay kwarta. Lagi sir. Sige, imuha na lang ng bugas. Tinuod na sir. Ha? Tinuod na yung ihatag na kan. Imuha na. Imuha na lang na. Na. Kay may na lang inyong Salamat noon sir. ikuan na kay wa man day mo kuan di ay. Paitawat di jud ay wa man gyud mo bugas no, inyo ra man lang gikilang batong. Inyuha na lang ni kol para na mo bugas. Dito sir. Amo ana na. Oo, inyo na. Sige. Ha? Salamat sir. Ha? Salamat eh. Ah, pasalamat lang taon nas Ginoo. Oh sige sir. Ha? Sige, para na mo madungag ko la. Kay gabi ra man kay inyong panihapon na pud niya. Mo ipinahapon karon. Kunya, gabi eh. Oh, gabi eh. Diyos ko. Sige, anay lang kol. Wa man ka mo ikwartay kapalit. Inyuhan lang na. Salamat yun, sir. Salamat yung ko sa imo ha, sir. Ay, abot ka sa mo ah. Ang unay giingon kol nga, ang Ginoo yun nagbuot nga panion ko diri sa inyong lugar. Dabi naman yun ni kabukid dire. Oo. Tinuod yun. Sige kol, ani na lang, kuhaan ng bugas. Kay para na mo madungag unya. Sige, aman na ni mo ibutang. Basig, binuang na na yun, sir. Adili, tinudan na ini ako ha. Sige, imuha na lang bugas kol para na mo madungag unya ha. Sige, aman na to ibutang. Tara na, sir. Adira ni. Oh, para makakaon mo kuhaan ko la. Oh, magdungag ni dayo na anak ba. Ha? Ikaw sa aning batong. Sige, pagdungag, walay problema. Salamat ng bas Ginoo kanunay ko la. Muna gingon kol sa atong kapobrehon ang Ginoo orji atong masampit ha. Oo. Oh. Ana ra gyud di ta mapakawalag paglaom sa kaytas-an ha. Oo. Kaya ang Ginoo kabalo man na siya magtan-aw sa taong naglisod. Labi na sa tawo nga dayhad kayo nga mo sampit sa iya ha. Okay. Ha? Oo. Sige kol. Kuhaan lang kol ka. Para inyo nang madungag. Matiri sir ha. Wala ko matuo, sir. Oy. Karong adlaw na yung muhatag sa aong isa kasakong bugas. Wa ka nagtuo kol. Wa. Mo na gingon kol magampo mong gitas Ginoo kol na di grasya nga moabot. Oo. Ha? O sige kol, di na ko magdugay kol ha. Sige. Sige.
God bless, Col. Lamping mo kanunay diya. Sige. Sige, Col.